Ang gusto ni Jesus, mga igsuon, nga ato gid siyang higugmaon labaw sa tanan. Kay ngano man siya manggod ang Ginoo. Ang Ginoo nga nagpakatao, ang ikaduhang persona sa Dios. Nya gusto niya higugmaon gid siya labaw sa tanan. Sa dihang gikulata na siya gidakop si Pedro nga iyang sinaligan, mo'y atong unang Santo Papa, kay mo'y gitugyanan ni Jesus sa Yahweh sa langit. Nya siya sad mo'y gideklarar nga bato nga tukuron ang simbahan ibabaw kaniya. Gipamakak ni Pedro si Jesus og makatulo. Nganong namakak man to si Pedro? Kay nahadlok siya nga maapil og kamatay ni Jesus adtong higayuna. Mas gimahal ni Pedro ang iyang kaugalingon kaysa iyang gisunod nga si Jesus. Karon nagkita silang balik, nabanhaw na si Jesus, nining atong ebanghelyo, gipangutana na sad ni Jesus si Pedro, gihigugma mo ba ako? Nya katulo sad. Unsa may tubag ni Pedro? Sa tuyang tubag? Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Pero pirmi yung iapil ni Jesus, gihigugma mo ba ako labaw ni ining tanan? Ana, kamong mga asawang ni adinhi, higugmaon ba ninyo si Jesus labaw sa inyong bana? Higugmaon. Kinsay mo higugma, tasang kamot. Maayo. So ingna na inyong bana, iniguli ninyo dong ikaduha na lang ka nga akong higugmaon. Si Jesus mo'y akong unang higugmaon. Muna pirmi na kang moarig simbahan, kuyog pare. Siya nganong kamo na may gasigig kuyog ni Father, siya may representative ni Jesus. Di ba? Nindot no. Kamusang mga bana, higugma asad si Jesus labaw sa inyong mga asawa. Kinsa may mga bana din hinga mo commit nga, Father, ako nagyong higugmaon si Jesus labaw sa akong asawa. Tas kamot. Congratulations. Pero nagi banang wa gyud mo isang, adlo pa na siya. Higugma agyod. Na magsige na mo kuyog sa inyong silingan, nga mubo kay short. Sa man ka do nga kana na may imong kuyugan. Yang imo din tubag, gisugo ko ni Jesus. Di ba? Kana kung wasad ka mamakak. Kay kani man gud si Jesus, kung siya atong kuyugan, kung siya atong higugmaon, iya sadtang sugoon. Nya unsa may yang sugo, atimana ang akong mga karnero, pasabot ang akong katawhan, atimana. Nya wala na nay limit, why limit? Mao bitaw si San Pablo sa unang pagbasa, dili na siya mao'y nagdesisyon para niya. Ang nagdesisyon niya, mauna ang katawhan sa Dios, ang mga leaders. Nya niabot yun, ni sangko yun nga, ang desisyon sa mga leaders, prisohon siya, napriso gid siya. Nya sugot rasad si San Pablo, kay nahibaw siya nga, pagbuot ni Ginoo, kay nagsulti naman si Jesus, nga kung mosunod mo nako, sakiton gyud mo, paantuson gyud mo, patyon gyud mo sa kalibutan. Ana, nya sugot mo ana. Sugot mo nga paantuson, sakiton, lutuson, nya patyon sa kalibutan. Unayon mog patay, unayon mog paantos sa mga tao nga inyong gimahal, inyong giatiman. Sugot mo dili. Hilom na. Mo na si San Pablo wa gyud mo balibad. Nya si San Pedro gideklarahan na sa ni Jesus, sa batanon ka pa, pasabot sa self-centered pa ka, kay kani mga batanon, mga in general gid ha, ang mga batanon self-centered, self-seeking. Mao na siya ini katiguang na unsa man
nag-possessive. Possessive. Hastang ilang mga upos, di na nila ilabay, kanang ilang mga sudlay, di na ilabay, masuko na nag-imong kwaon, mga plastic, ilan na ng pilon, ipanuksok, bisan asa, mga, kuha na kayo nila, mga possessive, no? Mga tiguang, kanusa na himong tiwasonon, di na hinon mamuhi sa ilang mga pagka-possessive. Kusog na kayo na mangigi, kuha na kayo na tandugo na kayo kinaiya, di lang na ni mo mapansin, mangluod na, ano? Mayroon sa mga matay. Makaingon ang mga kuhan ba, ang nagbantay ba, mayroon tag mamatay, kay hasol ba ni mo Kay, natural man na, pero ang gusto ni Jesus, dili taon-ta mas self-centered. Ang tinuod nga iyang ipasabot nga karon nga tiguang nakapasabot ani, when you mature in your faith, kung mohingkod ng imong pagtuo o paghigugma nga rinako, di na ka magbuot kinsay magbuot or asa ka adto ang imo ng isig ka tao mo'y magbuot nya, dadon ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Nagtuo day mo nga nagplano kong magpari. Oy, akong plano magminyo. Minyo gyud. Mao bitaw nga 15 anyos pa lang ko nanguyab nako. Nakauyab jud kog mga napo ting ito kabuok. Nya tulo ang seryoso nga pagkauyab kay nana jud koy planong magminyo adto nila. Pero nganong nausab man tungod kay Legion of Mary man ko, nya kanang Legion of Mary magsige na og renew sa kaning atong panaad. Kita mga Legion of Mary annual gina during ACHES na agid tay renewal. Nya unsa may renewal ngadto ni Mama Mary mo ingon dayon ta, imo ako nga tanan akong inahan og rayna og ang tanan nga ako imo. Nan kana imo ako nga tanan sa ato pang akong self imo ug ang tanan nga ako what I possess is also yours. Wala. Hangtod nga nakaamgo ko nga ako gyung alagaran ang Ginoo. Nya nagsigi ko atog alagad sa simbahan, pero nag-alagad po ko sa akong pamilya. Hangtod hinuon nga gidaan ako niya sa lugar nga dili nako gustong adtuan kining pagkapari. Wa gyud ko'y gusto ani naghilak ko ani pagdesisyon ako. Kay di ko gusto. Mga usa ka tuig ito na kong hilak-hilak. Kay di gyud ko gusto magpari. Kamo day din gusto mong musimba? Wa mo mapugos kay hadlok mong maimpirno. Mayon ta. Nya kamo gusto mo palit og slot. Wa mo mapugos. Congratulations. Pero ang nakanindot ay mga igsuon kay kun ang Ginoo nay magdala nato kun asa ta niya ibutang, ang resulta dadon ta niya sa wa nato ma-experience kanang gitawag og the greatest adventure and experience in our lives na di gyud nimo ma-imagine. Wa man sa ko mag-imagine nga karon anhi ko sa San Vicente. So dadon ta sa Ginoo sa experience nga karabitang makaingon ta nga wa ko maghuna-huna nga maingon ani. Kung kita ray magplano-plano sa atong activity sa kinabuhi, nya kita sa plano-plano asa ta moadto, dili baya kaayo nindot ang atong kinabuhi. Kay nigabot mo dito, excited ko maadto kog Amerika. Ikabuti mo sa Amerika, uy, di man di ay. Excited ko ato ko sa Boracay. Ikabuti mo sa Boracay. Di man di kay nindot. Kana bang inana? Kay ang ato magong expectation, kanunay gini siyang mas taas kaysa reality. Pero nang ako ning minyo aning bayhana kay buutan, pagka minyo na, animal man di kay tanan. Sus, nahibahuan palang nako. Mas arang-arang pa matatong usan ako kauyab ngano mo to gibuwagan ano pugos pa ning buang-buang nako tuo man ko ana no bisag ka mo mga asawa sige mo giingon nga ga-expect ka kay ang imong uyab mosuyo niyan ingon dayong imong uyab
biyaan gini nako tanang bisyo basta imo lang kong sugton. Karon nga naminyo na sus ni samot ang bisyo na ingon kaingon gyud ka sus ibawaan plan ako bang mausap ning panuay dako ang atong expectation perme gina siyang mulabaw kay sa reality. Pero ayaw pag-expect. Tagai ang Ginoo og higayon nga siya mo'y mutudlo nimo unsay imong buhaton, siya mo'y muhatag nimo mga sitwasyon aron imong atubangon. Nya imo sad nang atubangon sa Dios nun nga paagi nga wa gyoy paghuna-huna sa imong kaugalingon pagkanindutas imong ma-experience. Ako gisugo ko sa Ginoo pagpamaligya og slat. Maligya ko o tanawa unsay naabot ro sa atong slat. Kaning atong simbahan nanindot-nindot na nakapamalit pa ta dinhig mga yuta sa palibot, gatukod na taron og kumbinto nga mo worth siguro nag mga 35 million, nakatukod pa tag-apil anang kapilinya mga 40 million sa atong na share. Bishop Chupilo kamomot nga atong Thanksgiving mga 7 million pod to sa mga slat-slat ra gyud na siya. Di ba? Ang atong mga events dinhi katong niagi natong pista pila to kalibo ka mga tao atong napakaon, pamilya mga almost 3,500 ka families atong natagaag mga bugas ana gasto ta atong 4.5 million tungod lang gito sa atong slat-slat. Wa gyud pressured nya magunahuna di ko maka-experience kog ingon ani. Di ba? Karon ang atong slat as of yesterday ang SBF dag na natay halin nga niabot nag 20,708 slots. Pakpak daghan ana. Napay 55,292 nga tag 500. Mahurot ka ni dili? Mahurot. Ay sus, hurot ni ay mga siguro mga 5 ka tuig. Pero hurot gini siya. Awas ta kay bao basig sunod buwan hurot na ni. Nya ang atong special slot nga MMPP para sa ato rong culmination sa Flores. Simple raman atong culmination pero ga-budget anig mga 1 million or more or less. Nahalina na sa tao 8,942 ka slots. Pakpak. Ay, 1,000 na lang 58 slots ang nahibilin tag 100 per slot basig ugma wa na ni. Dali-dali mo palit diha. Di ba? Yang anong nadaghan-daghan maning halin sa tong slot. Wa sa ko magtuo nga sa akong pagka bati og naong, di man sa kay bati. Anang igo-igo og sa akong pagka seryoso nga tao. Seryoso man gyud ko bisan mga classmates na ko sa una sa ako pang kurso sa commerce, ako mga office mates, ako mga classmates sa seminaryo, mga pare nga akong kaila. Ang ilag yung impresyon ako, istrikto niya, seryoso. Kay mao magina ako, prangkador na, mao magina ako. Pero ako nagtuo nga mointa sa social media. Di ba? Maubitang nanganhi mo din daghan kayo tibuok kalibutan nagsige na og kaning sunod sa atong mga misa kay ang akong kabati nahimo mang nindot sa kadaghanan na nga ang ato rong subscriber sa YouTube channel nato niabot na tingali nag mga 100 jutay pa mangina no pero sa ako sang level nindot na sa kayo mga 149,000 ka subscribers. Di ba? Pakpak sa doy. Nya ni claim ta sa atong naman na sila plak ang kaning kuan kanang YouTube. Natay na dawat ako na ipakita kay para ma-recognize pod asam to dong. Adalay. Para ni sa kanang moabot na kag 100 plus or 100 plus nga kaning subscriber mo ni siya ato ning ablihan kun unsa nignaong basig po parihara nignaong nako
Mo ni ilang niya de sila letter na letter to ni pakita de anak letter niya human ni adayon ang kaning kanini kaning ilang ramnig plaque no nindot kayo presented to mo man yung atong YouTube channel daghan namang mga vloggers nga ni gamit pod aning atong content nga humili pero ang ato gyungan is Padre Siano Ubod niya for passing 100,000 subscribers. Di ba? Congratulations sa atong kuan. Salamat kayo sa YouTube, sa ato kaninyong tanan nga ni subscribe niya og ni view og ni like og uban pa. Padayon na lang na ninyo kay dako kay ni gikatabang sad sa atong parokya. Ano man? Tungod kay naaman sa ni ang YouTube i-share nga kanang gitawag natong monetization. So ato sa nang gigamit dinhi sa atong parokya. Dili na ako no single cent nga mosod sa akong bulsa ni ana. Ato nang gi-appeal diri sa atong parokya para sa atong charitable activities kay mag-average man tag mga 500,000 to 600,000 nga charitable expenses kada buwan. Can you imagine that? Halagan kayo diyang sigig pangayo atong panagaan, ma-ospital, mga matay na. Wa sa ko kag tuo nga makahatag ko mahimo kong agianan sa maong charitable works. Yan i-contribute sa dana ang atong social media nga mga platforms labi na sa YouTube. Ana, niya ato ganing last month, murag ang atong nadawat ato, murag 151,000 last month nga monetization. O, di ba? Kamong tanan nga naminaw, mo sanay akong gisulti sa ato mga personnel, sayon ra kayo maka-contribute mo din without getting anything from your pocket. Saon ra man? Mo like sa atong kuan, atong kaning i-like ninyo. Pero siguro nga Padre Siano Ubod ang kaning kuan, kaning dunay subscriber nga mga 149,000 subscribers nya. Ang content diha atong humili i-like nya, i-share nya. Kung wala pa mo subscribe, imo sang i-subscribe nya, imong paminawon ang whole nga misa nya. Ang mga kanang iyang mga advertisements dili nimo putlon, antusa lang nga maminaw ka tungod og alang sa Ginoo. Kay diha man dapita mo share ang kaning YouTube nya. Ang ato anang madawat nga kanini ang monetization ato sang ipanghatag sa atong mga nanginahanglan nga mga kaigsuonan. So in return, og maka-contribute kag at least 1 peso kada adlaw kay mutanaw ka, mulay ka, at least 1 peso imo makontribute dinhi sa atong simbahan kada adlaw. That is 30 pesos in a month. No. Nya kay 5 man mo kabuok sa pamilya, dai imong anak nga gamay, imo sa siyang paupinon. De 30 times 5. Kamo na mo compute pila na siya. Unya kay naamon tay mga 150,000 nga mga at least viewers. Pila naman na in 1 month. Di na magimo ka kwenta. So in short, wala jud kay effort, pero inigsud anang maong monetization pagkadaghan sa atong kaigsuonan nga atong matabangan. Kinsa maning pagbuot? Ako dili sa YouTube, di sad. Kay gasalig raman sad na sila sa ilang mga subscribers o viewers, mga users ilang platform. Iyanas Ginoo para kanila nga naning kamot sa pagsabwag sa maayong balita. Kita nagwali para sa maayong balita for conversion, transformation, and holiness. Mo ni ang atong sige jog content dinhi. Usahay masakitan ta,
usahay makatawata ana. Nya ug ato nang buhaton ang Ginoo nay mo palambo. Muna higugmao na to ang Ginoo, labaw gistanan. Sige lingian na imong tupad. Hingna sugod karon ato nang isalikway ang atong mga bana ug asawa. Hingna niya musunod na tas Ginoo. Niya inigsunod ni mos Ginoo, moingon din ang Ginoo, atimana ang imong bana, atimana ang imong asawa. Niya mahibong din na imong bana, nganong labing naman kay ni akong asawa nga yaw-yawan man ta kay ni, ngano man kaday kalit man kagkausab, ingon din ka tungod kay nahigugma nako sa Ginoo, labaw nimo. Isa niya nganong sige na magagatiman ako, gisugo man ko sa Ginoong atimanon kang yawa ka. Ay na lang sa pakapini, ay na lang pakapini na ing na lang gisugo man ko sa Ginoo nga atimanon ka, kay kun ako palay magbuot gihiluan tanaka. Kaso lang nahigugma lang ko sa Ginoo. Di ba ingon ana, di ba? Kanindot ana. Ang imong silingan nga kawatan kaayo, imo nang pakanon, imo nang tabangan, nganong di man kun imo ipapriso ma'am? Naghigugma man ko sa Ginoo dong, kay kun ako lay magbuot di ra ti ka ipapriso, ipabitay ti kang buanga ka, pero kay gisugo man ko sa Ginoong higugmaon ti ka kawat pa more. Di ba? Nothing gonna change my love for you. Ora na siya ang giingon ni Kristo. Sige na, nindog na ta.